Kay mayong hapon, salamat sa Ginoo sa matag-usa nga naa diri og kitang tanan no nga nahimo malipayon tungod kay nakita na pud ta no. Kuan na gyud to siya. After 1 week na pud ta diri no. We are worshiping our living God. Akong pangutana kaninyo, kumusta man mo karong simana? Okay? So taliwala sa mga balita sa inyong pagbasa-basa sa inyong Facebook account, Instagram, no? Tingali na yung mga kabalaka, mga kahadlok nga gibati. Pero I believe no, the peace of God that surpasses human understanding will guard our mind and heart. So that's why you have made a positive choice to be here with us. Now, karong simanaha medyo masub-ano ng akong kasing-kasing kay naay usa sa suod sa muang kasing-kasing nung kauban namo sa balay sa duha ka tuig nga amo na gid siyang let go. Walang forever, you know. Kaya nagsugod ni siya kat kay nagbakasyon siya isa ka sa ginatawag nga New Year's vacation niya, murag naabtan man og isa ka bulan. Isa ka bulan unya atong isa ka bulan medyo nagkayagaw mi sa akong asawa tungod kay nag-adjust mi. Muna nga na mga trabaho nga kinahanglan namo trabahoon kay dili na wala man siya. So medyo grabe nga mga adjustment unya napagay bata nga among atimanon unya mura mig nibalik sa permiro. Unya after pila ka semana naka-adjust mi og amo ra gyapon nakuha ang templada lugar. Unya kani nga templada wala yung operator. Operator. Okay, balik lang. Okay ra kayo. Okay may nakong tingog. Na akong point is, okay, asan ako ato? Motay naka-adjust na dai mi. Okay, naka-adjust mi niya, nagsabot mi sa akong asawa nga unsaon man. Kaya na ba nato? Nga kitara. Kaya mo gi-evaluate ang among kinabuhi nga sa nagkadako among bata murag nagkalayo mi ba? So near yet so far. Kay ni si Amira, murag ipangita naman niya ang iyang nanay kaysa kang Vina. Nga murag, i-prefer niya, nga murag, mas kauban niya iyang nanay, or kauban na mo sa balay, nanay ang tawag, kaysa kang Vina. Niya, usar ba na? So nakita na mo nga, murag, it's time for us to grow up. It's time for us nga, tubo ta sa to ang pagkaginikanan, pagkatiman sa tong anak o guban pa. Then we made a choice. We must let her go. Bye-bye. Medyo kana nga desisyon sakit, but it must be done. O tuod man amo ag yung nabuhat ang ginatawag nga desisyon sa kuha, medyo sakit siya. Sakit siya tungod kay siya baya ang tigtimpla sa kuha kapi kada buntag. Sakit tungod kay siya ang iyang mga luto. Ulo, mas lami ang mangyapon muluto akong asawa, pero kung wala akong asawa, siya man po muluto. So, mo hukad si Mog kanon. Wow. Dili na po, kana ang mga butanga, mga mingaon ka bitaw. Now, akong point is this. Pag sadyang amo siyang gilit go, I learned to grow as a person. So, mga kaiksunan, kinahanglan na agiday kay i-give up sa imong kinabuhi for you to grow up. Kana sa kamotoran, dili lang sa pamilya, dili lang sa mga imuhang panarbaho, kundi even sa tuang spiritual life. There are things that you need to give up. Naging mga butang, kinahanglan yun mo i-give up. Muna nga atong pagaisgutan karon. Okay? Nga kaning atong pagaisgutan is this. Give up to go up. Kuyaw ka no? Mura manig theme sa Kids Central. Okay? Give up to go up. Or give up to grow up. Atong himay-himayon ang bersikulo. O hinaut unta nga sa to ang pagbasa ni no? Sa to ang mga nakatuna na ni. Kini siya
bugat siya. Pero aduna ni siya dako nga kalipay sa ato ang kinabuhi kon ato ning dawaton uban sa kasing-kasing nga malipayon diha sa Ginoo. Matod pa diri, ang paghari sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Hingkalutan kini sa usa ka tawo apan iya kining gitabunan pag-usab. Ilabihan niyang lipaya tungod niini milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan unya mibalik siya og iyang gipalit ang uma. Ikaduhang sambingay, ang paghari sa Dios sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag manindot nga perlas sa diyang nakakaplad siya usa ka perlas nga may talagsaong kanindot, milakaw siya o gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit niya ang perlas. No, kani nga sambingay atong makita nga nay duha ka butang nga iyang gibalik-balik ang paghari sa Dios. Ang paghari sa Dios. Now, ang pangutana, unsa may bot pasabot sa paghari sa Dios? Now, mugi ni siya ang atong angay sabton kay kun lali ang ato ang pagsabot nini makatibulaag ta. Hinaton ta kita mahimong usa ni ining mga nga kanito kahulugan kani paghari sa Dios. Nay mga definition, okay? The kingdom of God is God's rule over His own people, over those who have been saved through Christ. So ang point ay diri nga ang gingharian sa Dios wala na siya nagisgot og sa kalugar kundi ang pagdumala sa Dios sa iyahang katawhan. Sa katong iyang niluwas. So ang purpose di ay sa atong kaluwasan mao nga siya maogyoy magdumala sa atong kinabuhi nga mahimot ang kabahin sa iyahang gingharian. So there is submission to His lordship, there is obedience. So when that happens, kung naay submission nato diya sa Ginoo, kung naay tuman sa iyang kabubuton, buot pasabot di ay nga ang gingharian sa Dios ana-ana kanimo. Mo nay point diha. Muna nga sige kitag ampo no, our Father who art in heaven. No? Hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. So we are praying nga ang paghari sa Dios mahitabog yun sa tibuok kalibutan. Pero ikaw nga nakabaton, no, o kaning pribilehiyo nga mahimong kabahin sa iyang gingharian, ang paghari sa Dios anaa sa imuhang kasing-kasing. Si John MacArthur mo na iyang definition. It is the realm where Christ graciously rules over and eternally blesses willing, loving subjects who gladly embrace Him as Lord by faith. It is the realm of salvation. So this is the whole point of salvation. So the kingdom of God is God's salvation to His people. Ang purpose is so that He will rule over the person. Now, karon, muna, nasabtan na nato ang gingharian sa Dios. Sa verse 44, ingon siya, ang paghari sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Hingkalutan kini sa usa ka tawo apan iya kining gitabunan pag-usap. Now, matod pa ni Josephus, no, saan ni siya ka-historian sa panahon ni sa Jesus, ingon siya, gold and silver and the rest of the most precious furniture which the Jews had and which the owners treasured up underground was done to withstand the fortunes of war. Sa unang panahon, common kaayo nga kung ikaw usa ka dato nga tao, daghan kay kag kabtangan, daghan kay kag mga bulawan silver, nya aron mahimo na siyang safe or dili makawat o dili mailog, ang ilang pagabuhaton is ila kining ilubong sa yuta. So, ang yuta mo na ang ilang storage nga safe. Kung naay safe karon nga murag gining gitawag nga puthaw, ilaha dili puthaw, yuta ang safe. Kay kaning Philistine, usa man guni sa ka country nga naay gira, naay mga plunder, so mapildi, so of course i-plunder ang mga kabtangan. So katong dato kayo di sila gusto nga mailog tong ilang kabtangan po sa ila kining ilubong. Okay? Unya karon kung kaning
dato nga tao namatay unya wala siya na paambitan sa iyang sekreto kung asa na lubong ang bulawan. Una nga swerte gyud, jackpot ang makakalot. Sa tuwa nga konteksto karon, di ba, magunahuna ta nga kumakadaog lang kog luto, sure ball gyud. Palit ko ani at daw kog China dito sa Wuhan. No, ana ting. Magbakasyon ko dito. O pwede ra gyapon. Di ba? Ato ka sa asa napita kay jackpot. Makadaog kog luto. Pero dito sa ilahang una-una, kung makakalot lang kog bulawan, inana ilang una, di sila. Kaya nga no, naay nang itabog yun, nga naging nakakalot yun. So bosa si Jesus Christ, no, iyag yung kuan, makarelate na yun ang iyang mga audience ani. Kita karon medyo di kita ka-relate, pero sa unang panahon makarelate sila. No, sa may point dari, ang treasure diri nga gisgutan ni Jesus is dili ni siya treasure sa kalibutan. But mas precious pa ni siya sa treasure sa uban nga i-combine. The gospel has treasure greater than east or west unfold. And its rewards more precious than all stores of gold. Grabe. Rhyme kayo ba? So ang point day diri nga kaning usa kani siya nga treasure is nga naa sa gospel is kung i-combine pa ang tanang treasure diri sa kalibutan. Okay? Ang tanang gold dili gyapon makakumpara sa iyang kabililhon ani. Ang pangutana unsa may naa sa gospel sa maayong balita nga nganong precious man kay siya. Has treasure greater than any precious things sa world. I tell you. The gospel gives us truth, mga kamatuoran, that God can forgive sinners. God will give us righteousness in Christ Jesus. God will redeem us through Christ. God will adopt us and become His sons and daughters. Those are treasures. Kana nga mga butang nga naa sa gingharian sa Ginoo, the joy eternal, salvation, redemption, those are treasures. Muna siya ang gisgutan diri nga klase nga treasure that it will last forever and ever. That kita nga makasala aduna padiday paglaom sa kinabuhi, hope in the Lord, peace of God, everything in the kingdom of God. And that's the ultimate treasure. Og ang makakita ana nga treasure, muni ang response. Okay? Hilabihan niyang lipaya. Grabe, I could not imagine no, kung kaning makakalot ka o usa ka bulawan, mura grabe gitingali ang imuhang pag-umpak-umpak, usaba ka imong pagabuhaton, jackpot mo na gyud ni. Di ba? Hilabihan niyang lipaya. Muna ang iyang response. Sa diyang iyang nakita ang kaning ginatawag nga treasure, ang bahandi. Now, mousab kini dapat ang makita sa tao nga makasasala nga sadang iyang nadiskubrihan nga ang Ginoo maluluyon o adunay kapaysaluan sa sala nga aduna pagiday tsansa nga siya maluwas o makadawat o kinabuhing walay katapusan. I believe. Grabe nga joy. Kabalo bata, nini sa kalibutan, ang usagid sa pinaka long gayod sa tao is kaning ginatawag nga kalipay. Di ba? Kung ako lang gini siyang makuha o okay na kayong lipay na kayo ba? Di ba? Ana? Mga statement. Kung makatukod lang kuha niyo, paksi gano. Kung ako lang gisang maangkon, akong kontento, lipay na kayo. So meaning, kasagara sa mga tao, ang ilahang, di ba, ginatinguha is kaning mga kalipay. Okay? Mamagini siya. Joy, happiness. That's why, murag, naghantag friends, kay, kung asa ta malipay, dadto ta. But, mga kaigsunan, naapay mas labing mahinugdanong kalipay nga sadang imong masabtan ang kamatuoran sa maayong balita nga ang kaluwasan
makaplagan diha ni Jesus. What the joy nga imong ma-experience na siya. Muna nga ingon diri no sa ni Jeremiah no sa ka theologian, when that great joy surpassing all measure seizes a man, it carries him away, penetrates his inmost being, conquers his mind, all else valueless compared with that surpassing worth. No price is too great to pay. So normal na gid kayo nga kung imo ning madiskubrihan, what a joy that you will experience. Kani siya muna gid ni, muni akong kay pangita, muna gid ni siya. This is it. And that's why matod pa dari sa Salmo 32 versikulo 1 ug 2. Muni siya. Bulahan ang tao kansang sala gipasaylo, kansang kalapasan wala na isipa. Bulahan is joyful gyapon na siya. Bulahan ang tao nga wala ilhang sad-an sa Ginoo. Di ba? Bulahan. Meaning, malipayon ka ng tawhana nga kanang sala niya gipapas sa Dios. Bulahan, malipayon ka ng tawhana nga iyang sala wala na isipas Ginoo. Bulahan ka ng tawhana nga iyang sala gilangkat na si Dios. Meaning, that's treasure. Bahandi nga dili mabayaran, di ba? Matod pa ni Hesukristo, mag-unsa man nga maimo ang tibuok kalibutan kung ang imong sala mahiagom ngadto sa linaw nga kalayo. Kay nga naman wala mapasaylo. So therefore, the great joy dapat nga atong ma-experiencehan sa diyang ato ang na-experiencehan nga ang kaluwasan, ang grasya ni Ginoong Hesus nga aduna day kapasayloan sa sala. Aduna day paglaom sa makasala nga sama kanato. Nga ang pultahan sa langit giablihan day sa Dios. Nga ang Ginoo mahimo nimong amahan ug ikaw mahimo niyang anak. What a privilege. What joy it would be. No, ang tao makadiscover anak. Okay. Unsa may point? Okay? Unsa may point? Iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan. Sa dihang iyang nadiskubrihan, ang bahandi, di ba, nalipay siya, ug naa siya'y gilet go. Gibaligya ang tanan niyang katigayunan, unya mibalik siya, ug iyang gipalit ang uma. Mausab ang gibuhat sa negosyante nga nangita og perlas, sa diyang nakita niya ang labing manindot nga perlas. Perlas ng silanganan o sa baka na klase nga perlas nga lingin mamords. Ayo nga perlas. Nga perlas nga wagyoy ikatandi nga mo na gyud ni. Ang iyang gibuhat, iyang gibaligya ang tanan niyang mga kabtangan aron mapalit kanang perlasa. Now, atong isguta na siya. No nga, kining duha ka tao, adunay gibuhat nga pinasahi. In response to their discovery, gibaligya ang tanan nilang katigayunan aron maangkon ang usa ka mahinungdanong butang. Unsa may point diri? Salvation is certainly free. Libre ang kaluwasan, di ba? Gihatag sa Dios, pinagi kang Kristo Jesus, ikaw na luwas, pinagi sa grasya sa Dios, pinagi sa imong pagtuo kang Kristo Jesus. Tinuod na. Pero, at the same time, it costs us everything. Nga naman, we are to die to ourselves as we change into likeness of Christ. So therefore, aduna giday kay let go nga mga butang nga precious imong kinabuhi aron imo ni siyang maangkon. Aron imo siyang, di ba, ma-enjoy ining precious treasure na kay isalikway. Ang pangutana, unsa man ang butang nga isalikway nga kinahanglan nato pagabiyaan gayud.
Atong mangisgutan no nga naay kay trending karon nga tinuhan kining easy believism. O sa maning easy believism? Usa kini kapanglantaw no nga ang ila lang pangunahuna nga basta mutuo ko kang Hesus, luwas na ko. Of course, nagingon man gyud ang Biblia nga by faith you are saved. Pero wala sila'y ginatawag nga there's no corresponding need exists for a committed life of Christian discipleship as a proof of salvation. Ang ila is nara diri sa hunahuna, nituo ko, pero wala nila ipauyon ang ilang kinabuhi sa kabuton sa Dios. Nga sila ragyapon ang magdumala sa ilang kinabuhi, walay plano nga pagabaguhon sa Dios ang ilang kinabuhi, walay plano nga mubiya sa sala, walay plano nga muundang sa mga butang nga dili maayo sa atubangan sa Dios, ang ila lang basta nituo ko, luwas ko. Easy believism. Para sila basta makalingkod ko, basta muna ni siya, okay na ang kinabuhi. Ganipod siya nga klase nga pagtuo, muni siya ang klase nga pagtuo na nga in regards to those who believe they are saved because they prayed a prayer with no real conviction of sin and no real faith in Christ. Dili giday tinuray. Okay, because faith in the Lord Jesus Christ involves trust, submission to His Lordship. Kung ka na nga pagtuo, tama lang kay na-secure ka tungod kay ni-pray ka sa sinner's prayer, nisunod ka ani nga pagampo, Jesus, Jesus, forgive me, forgive me. Then, because you prayed that prayer, okay na dayon ang life. Padayon lang gyapon lugar ka sa pagpakasala. No. That's easy believism. Now, ang pangutana, unsa man giday ni ang gusto ni Jesus nato nga kinahanglan masabtan sa tuwang kinabuhi. Ingon diri sa Matthew 16:24. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kung may tao nga buot mosunod kanako, kung may tao nga gusto maluwas, kung siya makamahimong kabahin sa akong gingharian, unsa man dapat niyang buhaton, dili niya palabihon ang iyang kaugalingon. Kung dili mosunod siya kanako, bisan pa kun kamatayon ang iyang dangatan. So when we put our trust in the Lord, when we trust God for our salvation, it involves self-denial. Pagdumili sa kaugalingon nga gusto. Unya kani nga obedience, dili lang siya partial nga obedience, murag temporary nga obedience, we obey to the point of death. Until death. This is the kind of faith that we should have in Christ. Dili lang panahon tungod kay okay ang life. Okay, hayahay. Unsa man siya nga mga panghitabo, our real faith remains our submission to Christ gapadayon. Napagid dari sa verse 25. Kay si bisan kinsa nga magtingwa sa pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon ini. Apan si bisan kinsa nga mohalad siyang kinabuhi tungod kanako, makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. So naagi daytay i-let go sa tong kinabuhi. Naagi daytay biyaan para makaangkon og kaning kinabuhing walay katapusan. Para ma-enjoy kaning treasure nga ato ang nakaplagan diha sa Ginoo. Matod pa sa verse 26. Unsa man ang makuha sa tao kung maangkon niya ang tanang butang nining kalibutan, di ba? Mumana ang kasagara. Gitingwa sa tao, fame, money, wealth in the world. Apan mawala ang iyang kinabuhi, wala gayod. Kay wala gayoy siya ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Si Apostol Pablo niingon, tinuod gayod nga ang tanan walay kapuslanan kung itandi ang akong pag-ila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan nga giisip ko kini nga basura aron maako si Kristo. Kadyo di ba? Naagi day gibiyaan ni Pablo. Ang pangutana, unsa man ning gibiyaan ni Pablo aron maangkon niya si Jesus? Kung inyong tanaw ng context, grabe kayo. Si Pablo usa ka
reliyosong tao. Ang nagsaligsa nga siya maluwas tungod kay siya religyoso. Tungod kay siya ligdo nga tao. Grabe kayo ang iyang zeal sa iyang religion. Siya Hudiyo, piniling katawan sa Dios. Pero kanang tanan iyang gisalikway. Iyan ang gisalikway og matod pa iyang gihimo na siya nga basura. Di ba? Aron lang maako si Kristo. Aron ma-enjoy niya ang bahandi. Ang bahandi nga iyang nadiskubrihan nga mao si Kristo ang bahandi sa kaluwasan, bahandi diha sa gingarian sa Dios. Ang pangutana anegson, unsa naman ang imong gisalikway sa imong kinabuhi? Igsoon, dili sayon. But if you truly nadiskubrihan nimo ang kaning bahandi sa Dios, nga ikaw gyud ay makaangkon o kinabuhing walay katapusan. Mato pa dito sa parable, it's their joy to sell everything. Dili gipugos, wala sila nagduha-duha, wala sila naingon bintot ako baning utuman ba ko, dili wa sila nag-anana sa bulak, ibaligya, dili baligya, dili walay pagduha-duha. Sa ilang inadiskubrihan ang bahandi nga diya sa gingharian sa Dios, gibaligya nilang tanan because ilang kitandi nga mas precious ni kaysa diri. That's how kanang bitong ilang abli ang ilang mga mata sa kaanindot diha sa presensya sa Ginoo. Ang point lang diri nga parable is this: dili nato tugutan ang bisan unsang butang nga makababag ka nato diha sa pag-angkon sa gingharian sa Dios. Bisan unsang butang, tanan. Basin pa palantaw nimo maayo. Pero kung kana makababag simong pag-angkon sa gingharian sa Dios, simong pagsulod diha sa gingharian sa Dios, isalikway na. Naay mga story diri sa simbahan nga naay mga atong kaigsunan nga grabe ilang persecution nga kahitabo silang kinabuhi. Nga gusto sila mo simba pangkuan og sapatos, kuan og sanina. Para di gyud makasimba. Gusto sila mabasag Bible, dadto lang sila magbasa sa CR kay ang ilang mismong bana mo'y mubabag. Pero nagpababag ba sila? Wala. Because nakadiscover sila og mas nindot nga treasure. Igsoon, unsa man na ang nakababag kanimo, ug unsa man ang mubabag kanimo, isalikway na siya. Let it go. Let it go. Ingna mong tapad. Let it go. Ay mong kantag Frozen. Let it go lang. Kinahanglan jud ka. Dili lagi ni siya duha. Pastor, pwede ba duha? Kaning ano yung good pastor? Mas maayo maning duha. Bahandi diri. Bahandi po diri. Happy all. Dili inana. You have to choose. Matter pa ni Jesus. Dili ka pwede mo alagad og duha ka master. Usa ra gyud imong pilion. Kung imong nadiskubrihan nga si Kristo usa ka Dios nga maluluyon ug naka niya ang tinuod nga bahandi, then you have to choose Him. Mapadayon ta sa parable. Ang paghari sa Dios may sama usab sa usa ka negosyante nga nangita og manindot nga perlas. Kuyaw ni nga nangita og nindot nga perlas. Na next story sa ako agay nang buntag nga kanin daw mga badyaw ba. Tungod sa ilahang usa sa ilahadeng ginatawag nga pangita is kanang mga mangitag perlas. Dili din sila nga itsahan nimo dos ilang masobra pa ana ilahang kuan trabaho. Kay dito daw sa sulo. Nay mga badyaw nga ilag yung mudive gyud sila dadto sa lalom aron lang gyud mangitag perlas. Okay? Unya ang uban kanila nangabungol na. Tungod sa pressure pagpangita pangukay sa mga sa bakanak oysters or clams nga pagpangita og lingin, perfect pearl. Muna nga no wonder sa unang panahon nga kaning perlas o sa
maanindot og mahalon kaayo, mas mahalon pa ni siya sa gold. Kaning merchant or negosyante, nag-buy and sell, tingali ni siya. Grabe iyang pagpangita, pero sa diyang iyan yung nadiskubrihan nga pearl. Wala gay pagduha-duha, iyag yung gay baligya ang tanan aron maangkon kani siya nga perlas. Nangita siya, nya kani nga ngita, dili gini siya nga pangita, babala siya, okay. Iyag yung gisusi, iyag yung gidiscover pag-ayo. Yes, this is it. Tinuod gini siya, mahalon gini siya. O kung saman, iyag yapong gibaligya. Pagkakita niya sa mahalon kayo nga perlas, mipauli siya o gibaligya ang tanan niyang kaptangan niya, gipalit niya kadto nga perlas. Ang nakita niya ang perlas because nangita siya. Matod pa dari sa Isaiah 55:6 and 7. Pangitaa ang Ginoo samtang makaplagan pa siya. Na may uban ay hara ko mangita sa Ginoo kanang kuana, sakit ng tuhod kay ana ko ilingaw sa balay. Igsoon pangitaa samtang makaplagan pa siya basig ulahin ng tanan. Basig aya pa ta mataranta kana bitong ting kuana, exam na makraming na. Karon pangitaa ang Ginoo samtang makaplagan pa siya. Sampita siya samtang anaa pa siya sa duol. Pero sa dihang imo nang makaplagan ang Dios, imo nang masayran niya sa maluluyon, siya day Dios nga makaluwas. Unsay may angay buhaton dayon. Lagi day pagbiya. Pabiyaa sa dotan niyang dalan. Og ang tao nga dili matarong sa iyang hunahuna, dayon pabalika siya sa Ginoo. Unsa may gisgutan diri? Repentance. Naabay sala sa atong kinabuhi nga atong gihimong precious nga butang. Murag magkaguliyang lugar or murag dili ka komportable kung wala na siyang salaa kay naanad na kanang salaa. Murag imo nang ginang kauban nga sala sa dugay ng panahon. Nga mura na siya pet nga imong hapyod-hapyod nga sala. Igsoon, biyain na. Biyain na nga sala. Kung imong nakaplagan ang kaluoy sa Dios, ang grasya sa Dios, ang iyahang kaluwasan, kung imong nasayra na siya nga unsa naka-precious, then you have to let go of all these things. Nga naman, kay siya mo pasaylo sa madagayaon gayon. There is something that we need to let go. Kinahanglan gid siya biyaan for the sake of the kingdom of God. Kani, uso ni ron, ay gasakit. Okay. Nadtong gamay pa ko. O tas-tas ding istorya, gamay pa ko. Okay. Nakoy sakit sa kaning gitawag nga asma or hubak. No? Nakoy sakit nga hubak. Unya ang pagtuo sa akong mama. Nga kaniday akong hubak, gikan ni siya piang sa akong likod. Piang ba? Unya, tungod kay gatakihon mong kuanin, naisuki akong mama nga manghilutay. Unya, mubakray pamigpila ka kilometro, aron lang gito siya makita kay nasa suok iyang balay. So amog yung, sabi sa akong mama, kay tungod kay gusto siya nga maayo ko, di kong ipaadto ato nga manghilutay. Unya, pag ato na mo ato nga sa iyang balay, siyempre, kuha sa iyang lana nga, sa matong nga, bato yung mga ugat-ugat nga lana, sa to. Iyang kong ihapla sa plasan, iyang kong gikan. Dinaanan sa mga suggestion or mga resita, lugar. Nga pagkabot sa balay mo ninyong buhaton, ha? Kana pagkuha og mga dahon-dahon diha, sa tuba-tuba, kanang bayabas, o unsa ba to mga dahon? So, of course, pag-abot na mo sa balay, nagsakit mo ka ito, ilantan po ko, gisugo sa kumama akong amahan. Sabi ni, pagkuha og mga dahon-dahon. So ako mama, nag-init, nagtubig, gipabukalan, grabe nga bukal, gihumol to mga dahon-dahon, mura gabasoy. Abi mo na akong basoy to, bro. Okay, gabasoy sa anya, ang iyang gibuhat pag yun, kay mo lagi ning sulti lagi sa kining iyang suking nga manghilutay para maayo ko sa akong hubak.
gibutang tong kalderin sa salog. Kuha din sa dako kayong habol nga baga-baga pag yung habol. Ana din sa Jo, Marika Jo. Lingkurin ning kalderin. Kalderin, imagine mo na. Agalis ngaw ang init. Ang tawag day ana tuob para mahuwasan ko, para manggawas tong hubak. Pero dako kog pasalamat sa Ginoo. Ano man, nakaanak pagyapon ko. Wala na damage. Ang akong point ba, nga ang sa katao nga desperado, nga maayo mangita gayud og kaayuhan sa kinabuhi. Kabalo bata nga mas grabe nga sala karon nga rampant kaayo nga natakdan ang tanang tao. Kana ginatawag na siya sala. O kaning sala makapatay ni, sobra pa ni siya sa inkob ug usa pa ni pagkumbay na. Kaya ang kani nga kamatayon kun kaning sala dili ni matreat, mamatay ang tao hangtod sa kahangturan. Nga kung ikaw natakbuyan, ani nga sakit karon bagay daw nataranta na ta kani pagali layo pa kayo. Sabi na pang ni maskara dia. O, padayon lang gyapon kay magmaskara ko niya. Lalison po kay maskara ko dari. Matabunan nang kagwapo. Di ba? Ang akong point do, pero kaning sala wata mataranta nga makapatay po day ni. Nya kung nadiskubrihan na to nga naaday kaayuhan, pangitaon ginato to. Nya sadyang madiskubrihan na to nga si Jesus di ay. Si Jesus di ay ang makaayo. Siya di makapasaylo. Sadyang gilansang sa cross. Gibaran niya ang tanan akong sala, tanan natong sala, ug ikaw ako kumutong mo dawat kaniya. Makabaton o kinabuhing walay katapusan. Muna ang treasure. Desperado ta nga maayo ani nga sakit. Pero nay, sa kabutang, kinahanglan ta mutuman. After we discover there is submission, lordship to Christ. Nga siya giday ang atong Ginoo. Okay? Nasa authority sa itong kinabuhi. Nga siya na diay ang magdumala. Nga ang atong after, dili lang kaayuhan ko nili. Siya mismo ang atong alagaran. Matod pa sa Deuteronomy, no? Apan mangita kamo dito sa Ginoo nga inyong Dios, makita ninyo siya kung pangitaon ninyo sa kasing-kasing gayod. Igsoon ay nagulat og tamang panahon. Karon na ang tamang panahon. Ang gingarian sa Dios makita sa katong tinuray gayod nga nangita niini. Kani si C.T. Studd, usa ka missionary, no? Maayo siya mo dula og cricket, no? Usa ka sport. Dato nga tao daghan sa mga kabtangan, daghan sa bahandi sa kinabuhi. Pero sa diyang iyang nakaplagan si Jesucristo o gitawag siya nga mahimong missionary sa China, India ug Africa. Iyahang gibyaan ang tanan niyang mga kabtangan nga buot mo babag sa iyang tawag sa Dios ug iyang gi-embrace ang gingharian ni Kristo. Ug muni iyang motto, if Jesus Christ be God and died for me, then no sacrifice can be too great for me to make for Him. So kanida ay atong mga pag-alagad sa Dios, kaning atong mga sakripisyo, o uban pa, dili din siya actually sacrifice, but a privilege to serve the King of Kings, the Lord of Lords, knowing that we are part of His kingdom. We are enjoying the privilege of becoming child of God. O dili tanan tagahan anak nga privilege. Dili tanan naka-discover anak. Kung ikaw naka-discover anak son, praise the Lord. Pero kung ikaw diri wala pa nimo na siya na-discover, I encourage you to know Jesus. Read the Word of God. Listen to messages until you will see the glory, the treasure that God has prepared for His people. And be prepared to let go of all the things that God will demand from you.
nagyud igsoon. Nagyud tay let go. Ang pagbiya sa tanan para kang Kristo, mao ang pagbaton og dagkong butang diha ni Kristo. Be willing to obey God, submit to His Lordship, and it is the proof that you are already in His kingdom, enjoying His Lordship sa imong life. Let us pray. Salamat, Ginoo, sa imong pulong nga naghatag ka namog paglaom. Ako mga pagampo o Dios nga kani amo gining i-treasure sa mong kasing-kasing nga ikaw gayud o Dios ang among manluluwas ug ikaw gyud ang among alagaran. I pray for blessing and grace upon us all. In Jesus' name, amen.